Tan-awa, unsang imong gitinguha? Nagtinguha akong makakita sa mga butang nga nakita sa akong amahan. Mutuo ba ikaw nga ang imong amahan nakakita sa kahoy nga iyang gipamulong? Oo, ikaw nasayod nga ako mituo sa tanang pulong sa akong amahan. Hosana ngadto sa Ginoo, ang labing halangdon nga Dios. Kay siya ang Dios sa tanan nga yuta. Oo, gani labaw sa tanan. Ug bulahan ikaw, Nephi. Tungod kay ikaw mituo sa anak sa labing halangdon nga Dios. Usa ikaw makakita sa mga butang nga imong gitinguha. Ug tan-awa, kini nga butang ihatag kanimo alang sa usa ka timailhan nga human ikaw makakita sa kahoy nga namunga diin ang imong amahan mitilaw. Ikaw usab makakita og tao nga mukunsad gikan sa langit. Kaniya ikaw masaksi. Ug human ikaw makasaksi kaniya, ikaw magpamatuod nga kini mao ang anak sa Dios. Tanawa. Ako nakakita sa imong gipakita kanako nga kahoy nga bilinhon sa tanan. Unsa ang imong gitinguha? Aron masayod sa kahulugan ni Ana. Tanawa. Nephi? Unsa imong nakita? Usa ka birhen. Labing matahom ug maanyag. Labaw sa tanang mga birhen. Nasayod ka ba sa pakig-angay sa Diyos? Ako nasayod nga siya nahigugma sa iyang mga anak. Bisan pa ni Ana, ako wala masayod sa kahulugan sa tanang butang. Tanawa, ang birhen nga imong nakita, mao ang inahan sa anak sa Diyos. Sumala sa kahimtang sa unod. Tanawa, ang kordero sa Diyos. Oo, gani ang anak sa amahan, sa kahangturan. Nasayod ka ba sa kahulugan sa kahoy nga nakita sa imong amahan? Oo. Mao kini ang gugma sa Dios nga makatag sa tibuok kalibutan diha sa kasing-kasing sa anak sa katawhan. Busa mao kini ang labing madanihon sa tanang butang. O, ug ang labing makalipay sa kalag. Tanawa. Ang gunitanan nga puthaw nga nakita sa akong amahan. Mao kini ang pulong sa Dios nga nagpaingon sa kahoy sa kinabuhi. Tanawa. Ang pakig-angay sa Diyos. Tanawa. Gipatay siya alang sa mga sala sa kalibutan.